Yo. Oh, kaman. Kamu na pod. Di ba ingon man ko nga og mo resign gani, di na ko gustong mabalik pa sa trabaho. Oh yan, trabaho abi sa ay. Kapoy bitaw, si Tiburcio, di mo hatag snack, no? Hindi kayo. Mo gani tihi kayo bisag snack lang di igatag sa. Ito, isang kuwak lang ito sa kabuok. Mo Dito gani, mo hatag. mabusog Dagham na ito ng ka. mangga diyan siyang kuha, no? Daghan kay siya ka manggan wa siya gatag Grabe mangga. sa ni Tiburcio, eh. Tihi Tihi kayo. Gani. Wadyo maka tupong ng pagkatihik ni Tiburcio. Kapoy ra pa kay atong trabaho Mo dre. gani. Yung may snack. Jesu aja okay. Ingin betul kung amo nakita siya ka ng trabaho. Ako ni inon sila kaya karon makatrabaho lang tarong. Pagtuon. Hoy, Jesu. Uy, sama choy. Ay naman trabaho dai. Oh, Nato ko ito sa inyo ba? Tuloy-tuloy rin mo. Di mo nakita ya kung amo trabaho, di mo mo apply trabaho. sa may trabaho. Igsoroy og tig ka ng tigong sa tuig. Pakaon sa ero niya, libre kaon, libre snack. Oh, may pala. Kaya napay snack diri wa man. Adi, ugmo ka nang ugmukuan mo. Atuan lang kon atuan sa unahan, napara ko adto kay. Kanang ugmo adto gid mo ba ha? Adto ra ko una lang ko. Oh, Oh, sige. sige. Ugmo balik na yung utok nga mo apil mo. Suro lang namin. Mukuan da. Ay kay dito na libre snack. Oh, sige. Nato ta. Hindi nag-abot Tiburcio kay mag-resign ta. Maura na amo nga di ko mahatag snack. Kaman. Uy, Boss. Oy, boss, mo ni inyong agi diri. Oh, lagi ba? maula gani boss. Gabay ra ton pero grabe ka po edit kay boss. Ay, kapoy kayo. Mo Ano, resign na lang siguro boss eh. Resign na may boss ay. Nganong mo resign mo? Kapoy lagi kayo boss. Uhaw kayo boss ba yan? May snack niya. Grabe pong inita. Kiram gid sa ko ang resign mo, pero ang ako patakaran sa kung magpatrabaho ko, kung mo resign gani, di gyud pwedeng balik. Oh boss ay. Kapoy gani trabaho ay, wa pa libis snack. Mo gani. Sus. Ay ari Boss eh. boss. Resign na yung boss eh. Resign ni. Asa man nakita tuy ba? Kita mana? Ano ta? Oh. Kana diha, mauna diha ha. Kana natalikod. Ako adto lang ko na. Kamu, ikaw mo na dayon. Kana natalikod Joy. Asa ko? Kana telikod ba na? Asa ko? Mo na amal mo. Sige. Mo na nga mo. Ayo. Oh, kaman. Dito si Tiburcio mana? Kamu na pod. Di ba ingon man ko nga og mo resign gani, di na ko gustong mabalik pa sa trabaho. Ito, Tiburcio. Dili mo balik ang trabaho eh. Kaya namin laing nakita ang trabaho sa silingan na mo. Oh. Namo ka man nakita ang trabaho niya, anong namo dress ko ah? Pat. Wa ni Claros Joy. Ingon namin tayo. Ano man okay na? Okay, siyang mata nga. Dili man ni mao ang mga idad sa mo. Nga doy. Mauna kung amo. Mauna na nagsuko-suko ang mitag kuan.